We must pay attention to every detail of God's promises. Kinahanglan gyud ang usa ka Kristiyano bito nang paminaw mo kaigsunan, importante gyud kayo nga ikaw mismo sa magagalingon duna kay intimacy sa Ginoo. Amin mo? Duna kay personal nga intimacy og fellowship ikaw kang Ginoo mismo ba? Dili lang bitaw kay ang inyong relasyon sa Ginoo kay tungod lang kay nagsimba ka, nagiwalihan ti ka. Kanang kamugin mismo sa Ginoo. Unya, duna kay kaugalingong intimacy sa pulong sa Dios. Inclination sa pulong sa Dios. Amen. Kaya ako, instrumento raman ko para masulti ni mong pulong sa Ginoo. I am just here. Kani, kibaw mo, kaning teaching, preaching, follow up raman ang tanay sa inyong relasyon sa Ginoo. Muna sayang, usa ka Kristonon, musango sa wali, kay wa man mo'y klaro yun nga inclination sa Dios. Kay kung ang imong kasing-kasing sakto lang sa Ginoo, there's no problem in hearing the preaching. It is not good to just simply miss out God's word. Hello? Dili maayo alang sa kakristohanon o dili profitable alang sa kakristohanon nga sayon-sayonon lang nimo og kanang miss out. Bitaw ka na bitaw nga, okay na. Ay, dili lang nato na kay na striktohon. Kay kanilang akong tumanon, pili-pilion lang bitaw nimo ang imong tumanon nga imong ganahan, dili na siya maayo sa imong kinabuhi. Nganuman, dili ka makatagamtam sa panalangin nga gisaad sa Ginoo sa launching into the deep.